Pakusgan pa sa Vices Regulation Unit kung VRU ang ilahang pagmonitor sa mga establishmento o mga bars din sa syudad sa Davao. Sa interview sa Araman Davao kang VRU Head, retired Colonel Hernando Las, subay kini sa panawagan ni Davao City Mayor Sebastian Duterte diha sa may striktong implementasyon sa Ordinance 004-13 Series of 2013 kon Liquor Ban Ordinance sa Davao City human sa nahitabong shooting incident atong nakalabayng Sabado. Ilawom sa Liquor Ban Ordinance, gidili na ang pagpamaligya o pag-serve og mga ilimnon sa mga customers gikan alauna sa kadlawon kutob alas 8 sa buntag. Adunay 3,000 pesos penalty sa first offense, 5,000 pesos fine and or imprisonment sa dili mo sobra sa usa ka tuig. At the discretion of the court, sa second ug last offense ang mga malapason sa liquor ban. Ginang gina-isyuan sila og ticket paggahi gid siya amo na silang i-recommend sa business bureau nga para ipasira na sila kung kinanglan. Sa record sa VRU sukad Enero hangtod Hunyo 2022, 711 na ka mga violators ang nadakpan, samtang 48 ka mga establishmento ang gipang-isyuhan na og citation tickets. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyoman Aimee Ginita, Tatak RMN.